Hello guys, part 3 na ni siya guys. So please subscribe, like, and share my channel. Love you guys. Part 3 na ni siya guys. Pwede naman up yeah. Saan mo sulat? Wala to. Wala. Sige ka mayroon. Punta na. Smile ka na video biya. Ha? Ito? Ang tag-ira ko ito, magkakamera po. Special mapatong kasal na kanina. Special. Sila rin yun. No, wala kasabay, no? Wala na pa kasal? Wala na pa kasal, no? Ipatay sa bana. Pagkasunod adlo, ang asawa na po, ipatay sa bana. Balos po, lahat na po. Ibuyag sa asawa. Uli na, inom ba? Suko mo daw. Inumbag ba ito? Sa ba ito? Balikan. Inong gabo. Tagang kabalot. Ang bayan na nung gabo. Oo. Asawa. May permero. Ang asawa man ito, kikulata. Yung kabalos. Karoon kabalos na. Sila nila pinipin sila pati ng asawa. Hindi ko dito ay nagdino. Ang asawa, pati ng mga bala, sila na may kabalo. Sila mag-antas din sila. Tamang gupang ka ng grabing lugmang ng gulmang. Mahalag kulatangan sa bana. Ang gani. Namay wala, dagan. Pero kuwan ba, kana bang masige pa mag mahalo ko black eye lagi daw sa di ka magbuo Oh, buko na yung rason din sa iban. di ba kumandag black eye na sa duha mo ngayon ang kulang suri abuhat ako sila kanak Kuya, ang anak ko, pusot-pusot. Gagmay pa si Inji. Kaya madami magsuri. Classmate ko sa kong ayong bubo. Classmate ko sa kong anak ba? Wala naman Jadi eskwela. kaya suri buto ano po kayo ba ya ka na lang mabikil ba Mabikil ko na kahon. Yaman, bulan. ang bahay na po amigo na po tanak Makasaway po ka ba? Anong gabalik po niya? Ulit-balik, buntis na po. away na po Wala na po. nasilingan ba sa muka Makaingon po ka ba? Ano man po rin antos mo na yun? Pati sa baag, mag-awan, madaman sa dinan. Hindi pag mag-away mo linog Punta gamay. Kapay daghan kami anak ron. Kapay daghan na ron ba? Tinood na, kaduhan yung hirap.
bawasan naman ko. Tapos daw, ay, kaya ba? Mga magdaliwala mo. Ha? Sikit kamay? Yan na mama. Punta gamay. Kasi ako na niya. Ito isa, nagpuhin na niya na lang. Ito yung mga nagawad. Nagawad to? Mind stroke man to. Nagawad sa Oo na, hinay kitong lakaw. Hilog-lig bang ganun. Nakagutong robot ng lakaw. Nag-abot lang niya ito ganina. Nanggawas man na dito. Yung disappear ako, yung manakay niya. Yeah. Yung nabili yung manakay, dahil namin siya. Pagulong na siya kay Eric. Yeah. Yung problema naman si Eric niya, dito mami. Yeah. Kaya kan-schedule ko siya daw kala si Chris. Yeah. Kaya ang asal pa daw, dito yung mga unsa mo. Naon na daw. Dugay-dugay ko ito mga. Sige, naman na naglingkod dito. Ito, expression na abot na siya dire. Ginara Ginasa to siya. siya, pasakagitan sa ila, dali-dali, uli. Nanay tips. Siya kaya mas James mo daw yung schedule niya. Abot siya rin 9:50. Kamay rin ang hulap. It's na to siya bibis. Inanamog na ko. Anong kasi, mga alas 10 lang ka, kay mga salpami. Mo dito ko. Muli ang kami dayon. Kunya, huwag man po ni-reply, kay gusto niya, ay ugma na lang rin. Pag atong release. Gahapon, butag. Hingon mo po siya nga, ay naamde ko lakaw rin. Mutiksan ko ni mo, umida yun ko. Iba akong minagbuk niya. Ay, man siya yung text. Sunod na kami na. Wala may pag-abot, wala. Alam inisip. Maninitex. Text din siya. Pag nanda na namin. Abot na siya dali. Una pa mo gusto niya na sa iyo. Sunod na na. Ay, isa ka niya. Napay sa katiil mo pa kita kahuman. Napay sa katiil. Ay, isa ka tusod. Ilaw na siya na pa siya ang puso. Ano nawa, putas. Wala mo kayo itong iangat to. O, gaangat siguro kayo puloton. So, siguro. Ako isa na makaigsoon daw kung ulo. Ato ka di katulog. Sakit na na yung ulo. Di katulog sa tiguang. Ang tiguang magabi. Kanaro adlaw tulog. Magabi di magpatulog. Magsigig-singgit. Pati pag kami nga natulog sa taas. Hindi katulog. Madungog man na mo yung sagit. Mag-exit na lang mo. Ngayon gani akong bana. Ayaw sagit siya sagit. Kaya wakat mata pa may gapil. Hindi may katulog ubalik. Naghan madamay.
Biyahe na lang. Kung dili ka kagkuan, biyahe Anak na yun ang lang. mga tiguang na ba? Balik yung mga Yung bata. sige man na siya bahis-bahis. Yang kadukan ni mo na og malambos ba? Oh, ma'am, kasi si Lola sa una, si Mama di katulog, ang Anthony. Tulog ya, ma kay na Lola nag-impo do na sa kape. Ay magsige naglakaw-lakaw kay matumba na, isaon na lang gusto nga igsuon. Ano gani? Gusto ka Kasi magbantay. say, wala ninungdan nga na unsang tiguang kay wala mo tayo. Di ko siya matulog. Kasi sige makatulog na di maoy kay magpatulog na pud ko. Kasi sige yaw mi Lola mo yaw siguro na ako ko siguro kay nawala na yung tiguang ko niya. Kaya anak ko batiyon sa magbantay. Hindi na kaday na niya. Gusto ka magbantay tiguan. Okay lang kung bukan, Lain na mo pero tiguan. kung matiguang nga, Lain na mo. Alzheimer's naman siya. Alzheimer, sa gani, iyamin, muamin sa mua kay iyamin iyakan. Anak ba niya? Kuwan siya ka nang mangumot, mangusi. May panahon ba nga? Mahilabot siya ba niya, dili ka katulog kay sa rin pamirahon niya. May pagkakuan. Pagkuha ito sa kita sa isuon. Saan na nito lahat? Karon gani, wag na Tanaw lang. Ada apa? Hadlok mo ba ang mga kang iyang kwarto ba na isa kang ang baya ka umbos ka kadong sa sama. Wala kaya. Ano man, wala pa nga naman. Tulog lang dito, kung pwede man may wadto lang dito ni Buman. Ha? Unsa? angin Ha? Sige lang, wala ay problema. Ay lang, may Pagpas na sundua. para wala tarong. Duty lang ka dito. Ay lang, may sundua ka, tuod na bitaw mi. Ako, pwede ka pila naman just duty. Sige siya, balik-balik na naka-duty siya. Ano yung pantinan mo pang piloton? Di ba kami niya ibilin diri ganina kay magtanga daw mi diri niya, wala pa daw ka. Diri lang niya, ibilin lang niya, duty na dito. Unsa man mo diha, kamura, wala may tao diha. O, sige lang. Ito pagtalikod na, ganyan. Nandiyan, oy! Ito mo bila. Ito pagkaon eh. Kasi ito makaon. Dito lagi tayo, dala rin mga on. Ano? Tanulog. Ano dito? Ang bahay, sa nanakan. Sabi sa bawas ko lang. Anagay ko, magsunod-sunod, tuguan na rin buhay sa kaya na to. Bulat tuguan na rin magpiskador. Tama na ito sa hero. Gawa ko, pili ka ba ito gisundan? Asa mo ito pili ka bisa? Lipat kayo ko, kaligig guling-ling ito. Nakatutulog na niya, nagtutulog. Ito na to. Si Ganda yung anong ba? Adong, nagsunod, magutang Adong. Sundan ako si Adong. Si Adong may nag-drive kay La Brenda. Ako i-drive. Eh, Ninong. Paglingin na ko nawang man. Gari. Sunod natin sila. Pagmandali ba? Sila Hani, wala pa sa akong likod. Upat na sila. Pag-abot. So sa nagsige kong lingi, wagi nagsunod na tumang. Ang nagsunod na to si Padra, Medina. Hinay man kay ko. Ang pinagkana na to. Nakalang ka pa ah.
sakit. Harap man. Balik. Balik dito. Ha? Meron ganit, no? Oh, salad dyan mo. Balik bang balik. Meron din balik. Balik daw. Mga pera kung hilot man. Ako lang hilot. Punta gamay. Iglesia na rin mo. Hindi, ano dyan ay. Dili na no. Tambal naman, meron. Ay mo ko na ka iglesia. Ano kailo ng lambar? Akan, oh, mo ko ngayon. Simbahan ko kasi ng simbahan, iglesia. Ha? Nana biasa ko ano, gikuan biya karon sa anang survey. Sa SWA survey nga sa tulo ka reliyon ang top 3 nga ang pinakababa nga dili manimba Katoliko, dili manimba. Sila. O, kanama sila attendance. Oo. Pati nagkibuloy daw. Pinas mo na. Pares Katoliko ba wala attendance. Si Jiki na si Gagmay Katiria. Sa dako Wala gingon na kung ano ang gusto na si Daguhoy na hayahay ang Katoliko kay inag-abot sa halad-halad, walay limit, walay Percentage. presyo. Sa uban na ah. Ang uban nga, mapugos ka. na ilaha. Mapugos ka oy kay Nabinan, maestra, Tadi man. naku ka, kabalaan man. Inya ang kanang mamaligya kag mga kayutaan, dako kay da ilahang bahin. Ano po sila bahin? O ba? Kaya sa kang kibuloy, nagkakulog ng istorya Nga nga. dili man nila yuta. Ikumbinsi nila ang tagiyas yung tang ipabaligya. Kaya tabangan lagi sila inana, pag-abot sa halin, ako kay bahay ng kibuloy. Karong perti na lang po luya, was may balay. Wala sila gipansin ni kibuloy. Naku na dungog na dito ba sa niya. Tawag mo si Di jud ka undangan daw ana basta kuan, balik-balikan jud daw ka ana basta na kay halimbawa na kay naligya ana. May sinibis sa Kaya sa kabulig. Katoliko ba may buot, muhatag, buot dili. Nabinon. Kung
kamatay nimo di ka misahan. Iya paraan ang kung naman yung membro nga pobre. Unsa pa percentage anak? Ambot naman nila kay paresa ng mga taxi driver maning kamot ko dalos nila muli kay naman daw na sila kuta nga ibutang mo na silang buklit. Nagadungog jud ko ana ba? Ngayon tay butang sa buklit gabot sa December uli to sa imo. Dili oy kay naa jud na sila kuta oy nga nana ra gantidad dapat nimo ihatag sa ilaha. Labi na karang mga okasyon, luoy lagi ang pamilya kay. Ang pinakadapis gyud nga muhalad ka kanang sa imong kabubuton. Wala man lang yung abi kay gamay ko ang dato mo to so pila ka lagi hatag 50 pesos. Mo gani. Pesos na may man. Naman na. Katuloy ko bahala siguro ikaw din simba wala mo. Namagot to dito nado sa libro sa Biblia ang persinto daw sa hatag. Ito. Wala man lagi dito. Ya dayon mayroon man ang katuloy ko udi ka hilimba di ka misahan di ka matay. Kadaghan diri na sampulan wa dinay sunod simbahan mo ikamatay na misahan man. Bayad man ka. Oh man Bayad na. Bayad man tong buhi. may bayad. May bayad mo misahan. Di na tinuod. Istorya nila sa mga chikikin Mga daot-daot ro mi Dili na siguro. tinuod. di mo mo din ba di mo kaslon di mo ikamatay nyo di mo misahan. Makasal man gyapon na sa kay ini seremonya sa ini istorya anak. O ano yung rason? Sige, naman, istorya, bayad lang mo. Bayad ba ano eh, makasal, magbunyagan ko. Hindi na kung ano yung misahan yung langit. Kasi tayo mo pang sa inyo. Simba ko ito ka marites. Gihapon ka. Gihapon kay. Sige sa kada Domingo simba, kada gabi Rosario, daghan na kayo mga tuan. Ikabot ay aboy, bisita. Yawa ka, patay ka. Mga dito. Domingo simba. Demon, tuwa kuan ay sus, di ka po'y kumang. Ano ako mga anak ng tao oy? Dili jud masugo. Di ka Bisan gamay lang imong pamalihog mayroon man nagdula ko mali man pwede ipos. Di ka mapildi. Nood mon. Na siya. Pero ako nag-ingon anak. Hindi na ako ulit ka. Kapag leon, mga bata. Dali pa ito simbahan nila, oy. Pag simba na sila. Bali na sila. Bali sila. Mga anak ko rin nagad ko bago kaya sa anyas. Una nga ang Katoliko, mapasahan lang gani sa pikas o maay kang pulong. Dani eh. Hindi man kakabalo mabasa. Di maay nga pulong. Pwede ikaw rin mabasa unta. Wala, ang nakanindot sila kay pag mabasa sila, ilan na may kasabot. Amo kung ba na sila. Huwag kaayo mo kasabot. Kaya ikaw, di magkakasabot, pag ka mo basa, madami ka ay hindi lagi inyo. Wala siya. ignorante. Sige. Debate naman daw nasa cellphone, debate. Ha? Lalo nasa cellphone, debate daw. So, Ay, daghan. ninyo. Iglesia ni Cristo o Katoliko ngayon. Eh, bago ron, pare na dyan. Nanay depende ang pare. First time na. Dili mo na mapilog debate. Dati sila sa Nanay ginangkuhan. Yung ganun ang minaw sa akong mga customer, mislit na sila. Naman ay gingon ni Father Karon na sa Father. Iwas ha. Ayaw putla. Putlo ninyo. Tuad ito kamaturan. Iwas dito. Nga pwede dito mo simbahan yung mga nanganlarawan. Putlo mo sa masigta. Dihan ang utob. Dili pwede basa. Pero imo pa dayon lang.
Ada dito sa tumoy na pwede. Mga larawan, mga kahoy, bato, pwede ka mo simba. Pwede ka mo. O dili nga kana mo gud imong gikuan. Imahe lang ba? Daghan ako diri di padayon ng kilot. Di Okay? padayon kilot. Dili sila pampo. Ah, mo ba? Kasi diyan uban pa. Ngayon ba magpampo? Ngayon ba dili? Ay, dili pwede ka. Hindi ka pampo. Ako mang pultahan. Oo, ina Dili, ba? jud ka. Yan, pwede mo. Di nila gusto magampo ko. Dilot lang. Yan, pwede mo. Yan, nada yun na. Ako dahil sa maayo no. Ayaw ko na, pero pwede ka dungog na na. Hindi ba magampo mo yung tanong? Magpatabang mata. Hindi na sila mag-ampo. Magampo sila. Uy, Ya, kuya ko na nga nana. Uy, mura ka akong nasabtan. Ang pwede nila ang magampo sa ilaha. Sila lang ko. Kasi dili sila gusto tanaw ano. Okay lang po, dekalo sila. Pero ako na ang mampo, marag dili sila gusto nila. Labaw ang mukan. Marag ministro, pastor, pwede. kuya ko na. Kaya dili, di ako kung ano, pastor. Pero ang pangutan lang, ano, makapayo ko. Kuya ko nila no, nana ba? Na gano'n. Eh, dili naman, di naman lagi ang pampo. Murem-murem. Wala na ba? Dili mo sa ampo, mura ko ah. Napi uban mo sila. Napi uban mo makasabot. Ang gusto kang gulay ampo, sanay na sa park. San Pedro na daghan. Ha? Masan Pedro na. Oo, daghan. Gusto ka, Karong dugay mo. gusto kang direct. So, pero ako, di na pwede. Nabi ka dagan na sa city hall nga massage daw. Hindi sa patayan ko ni mag-gismil, igok mo. Kasi na si Mike. At ano to kamay man? Sumas ko yan dito kapalikas. Ako na ko. Ganun ipakaw niyo yung sumay gabi eh. Linda ko kung siumay sa ulan. Ikapoy na dito. Linda kung siumay. Ikapoy na kung nanggang ko eh kay di man kay kusog na. Kabas kay sulin. Di init. Nauban kay ang sus na may ilang ko. Ano kaya sayang lang. Sayang kay daghan kay ibutang ang susi na di mawurot. Hindi dulot mo nila. Ibilin lang. Mahal kay ang sus. Sa sauce manggot mo lang eh. Di manggot sa sumay. Di tagot din lagi ang susi. Kaon ra kog sumay lang, no agi lami. Pero abusado man sila magkuhag sus. Kana lang. Abusado mga customer magkuhag sus. Ako to, ikaw na daan maglaki. Yung human Di mga manggot sila. Mga Sila ay mabugay di man manghatag. dapat yung ba i-take out ang sauce? Ikaw pamuon pa panghatag ang sauce nimo kundi lami mangudto. Ito mayroong finansya. Maulaw ka mo balibar ni undang ko. Ikaw po. Ikaw po ko ano yang sauce. Kato man ako anak ulit tao mo nagpauso ng sumay kahilig mo to siya sumay. Kami kaniko siya hilig sauce. Ano na tagsin ko parang sa size. Size. Ano pa yung tinagyaran? Ito mo gasto pa ng tuta. Ito kasi may anak ko po ng Lami ang prito. Dito kay kanina. Mukaging siya yung lami ito niya. Plus halang pag up. Ya plus this tipsy. Ito na magbukuan. Ito kung anak ni kaniko mo ito hinog sauce. Karon lang sige mga sakyanan lahulong lagi. Dapat niya asa lang tayo yung sauce eh. Wala mo nuluto akong anak ko. Palit ng sumay ka o. Sa pila ganito 180 na 160. Anong diya, di ba? Kanina yung mga pressure diya ba? Grabe mo ni mo di man yung bataan. Because I'm like a queen. I do my own job without you. O di Pero napatulog ko sa labas. Ano kuya? Bye ka. Babay ka. Kaya libre na sauce. Ano po muna? Kami rin. Ilaw. Mas lami nung luto. Ito isa ka anak. Mang, mas lami ang luto nimo. Ano na tipsi? Pagbalik lang din. Tulugon mo, di banggaan. Mang awang namatay, mang awang na magpagsapan niya